Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita, nakafile na ang team kasaligan sa lungsod sa San Jose nga kini sa pagpangulo ni Mayor Melnick Logronio uban sa iyang kauban gikan sa Vice Mayor o ang mga konsyales. Sa niagi nga semana ni file sila sa adlaw nga Miyerkules, Oktubre 6 ning tuiga ang gitawag og ilang grupo og team kasaligan. Giklaro ni Mayor Melnick Logronio nga mi-file siya sa unang termino sa pagka-mayor o pagka-vice mayor mao ang kanhi mayor sa lungsod sa San Jose nga si Mayor Sheila Ruiz o aduna siya 8 ka mga konsyales para sa kumpleto ang team kasaligan. Ania ang iyang pamahayag. Kompleto na ang among grupo. Naka-file mi atong October 6, that's Wednesday. Ang team kasaligan ni file sa mo ang Certificate of Candidacy. Ako magpapili sa isip ko sa ka-mayor. Si Miss Sheila Ruiz mo ay Vice Mayor atong former Mayor. So ang mga SB members si Quirino Rinascia, magpapili si Kapitan Vincent Rubia, si Honorable Quirino, si Crescenciano Joseph, si Honorable Carmelo Bacay, Honorable Mia Rio, Honorable Normita si Chico, Honorable Efraim Taklob. Then naapos na dire si Honorable Barangay Captain Joshua Siglos. Pag naato siya dire sa kwanto ni-attend ko ito na mo karon dire karong hapuna. Kini ang Atraka Balita 943. Si Mayor Melnick Logronio sa lungsod sa San Jose, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinagapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.